Ang bahin-bahin laman ning kuan. Maghihatag lagi ni ate kuan pasungkod ko rin tatay kay bahin-bahin laman na ning ampaw og ganang kuan utap. Ija ko ni pasungkod. Namas tatay dari nagdujan. Oy mga bata, tay. Naay gihatag dari tay nga kuan tay hawiri ni unsa ni tay. Basta hawiri ni kani ba? Hawiri sa ni. Kana unsa man imong ilha unsa ni? Kay narabay butan ra baka jud ni hatag dani tay. Ano man lagi ni? Basta diyan naghihatag nimo nga tanaw lagi unsa na. Sungkod. Dagaan kuno kani jagingana kay rong din ako no ka mag kuan. Gikan ba jud Germany. Mo ni among giagbat dito sa kuan terminal. Sungkod gid kita, sungkod kita. Hala. Kamuting tay. Igamiton ko na nimo tay aron di kuno ka makuan. Kani kani. Ag kuan man kanang tangtangan pa man eh. Unsa may ka sulti ni jada na tay. Nga maka sungkod-sungkod na ka. Hindi ko sungkod iduslak ng iro diri. Ay iduslak ko sa giring og iro sis. Salamat sa adto na sis imong gihatag tatay nga sungkod kay Dito naman sa magsungkod-sungkod ko sa gawas. Ang ibunaw po sa mga bata mga presyo. Hala, ija ko nung ibunaw mo ko sa mga bata. Purami, puspusan na rin, tiri. Na, puspusan ko sa stiri. Sungkod ni siya, Api sis. po yan, bunaw nita. Ato, tay, kay mahal ba sa ni mo ibunaw? Di ka mo bunawan na ni na ha. Naik ang ilam-ilam guys kay kuan. Di lagi sa kakita. Kana bang inagtawid ni mo daris kuan ba? Kuan ka na di ka maghawid-hawid, di mo ra itungkod-tungkod. Salamat na rin, kuhan, sungkod nga di ko kakita. Salamat ko no kadusis. Katabang ya po nagpatok kapi ko. Katabang ko no ni dyan niyang sungkod siya. Salamat sa kadusis kay na kuan siya, magtindag siya na kay kasungkod. Malagi. Sa tang duha ni ang daigag bay atong daigag bay tiragbay ay wala tay bay timi sa bakas ako mamaro hindi sa baka ano mag-ata hinuo ko hay ginuo ko magpasabak pa nagang sus ginuo ko love you mamaro love you pana silang duha di nagkakawak sila na ngay sa kadu gabi wala sa kadug Mudi ka nindog yan na gabi yan, ha? Hagkit na na, ikaw mali ka kadugi ay. Luwi lamas na na, wani mo dugi gabi eh. Ikaw dugi ka, katugunas na na eh. Huwag mo ko na katuon. Wala ko. kaya buhol ba Tama sa ako ko eh. Sa ko eh, sa kakato, baka laban mo. Tumutog nila kayo. andi ba bina bana nawan ko si biya Narang ka-sweet. Sila Cristel, ko na? Wala pa. Narang ka-sweet silang duha, oh. Mama. Love you yan na. Yan na, love you. Love you yan na. Love you, Lexi. Uli na ka, Lexi? Ay, Diyos ka, luoy. Hurot na yung lollipop. Hala, usa na lang nabilin tayo yung lollipop. Kaya agikan raman ni ate Muna. Salamat ate Muna sa lollipop na. Salamat tita Muna. Ina. salamat ati muna Ina, salamat at tita Muna. Tita. Ila, salamat tita Muna sa lollipop. Dili na. Salamat love tita. you mamaro be Oh, I love you. Tita Muna. I love you. Ina tita Muna. I love you. nasa mag-birthday tita muna ate Wa pa niya. Nay, mag-birthday si Tita Inin. Kantay si Tita Inin dali. Happy birthday, Tita Inin. Gina. abritan Greet mo si, greet lang. titain in Ato i-vlog cake si Tita Inin ha. Inaga-birthday niya ha. ang kantahan sila mamaro be Kanta yun. Kanta lang. happy birthday tita in happy birthday tita In. in Ikaw po, kantahin dyan duhala. Pakpak mong duhala. Happy birthday. Kasga yan na. Kaya di man sa makadungog. Huwag hinay. Di na, kasga. Happy birthday. Patugas sa nanay la. tita mamaro be Yeah guys, kanang taong rani si Jang nga giwa-hiwa.
Diyan hingingani kay rong daghan ang makakaon. Tangang itlog. Ngit-ngit pa lagi na ninay. Ngit-ngit. Diyan isang hiwa-hiwaon. Kayo gatong hanggi kuan guys, kas-kadug mantika, rangwalag mantika. Ngani na naman na ni kay bujag jamo daghan kadto mi dari. Mangaon. Diyan maghimo pa pug koron og corn beef nga kuan, rotahon pod. Ana guys, medyo na sunog. Nagkare, wa kadto mo sunog dia pero ganahan mo ko gingani guys kay murag crispy nga sunog. So ato ning i-divide guys kay daghan ang mga on. Sa maghimo pa man koron og corn beef pod. Muna ni na luto na kani guys. Wala sila ang corn beef. So na sila choice mamili og sudan. Mamili mo itong mga bata nga. Ano mga siya. Na guys, naluto na. So mga nami karon, di ko makabidyo sa pag mga guys kay ngit-ngit ka do dari. Kay wala gi kurente. So i-divide lang na guys karong maapod. Kay daghan jamo. Di na kuan si tatay kay parang sara magunis sa gawas. Diyan na, muna dyan na nagamit ni dyan sungkod pa doon sa gawas. Kaya ito malas dito magdujan-dujan sa atbang ilas manang. Nagyapos na nag-aakay-akay yapong ganay. Gawas na sa adlaw. Palimos ko ka. Magpalimos ko no si dyan. Huwag mo limos ni mo tay kay daghan ka jug anak ka. Tapos naghatag. Diyan na man si dyan magkuhan, dujan-dujan. Salamat sa naghatag na nas diyang sungkod. Sakto ko. Gikan para ba nag-Germany? Waduh, sakit po namin ang kahoy. Kuha nga lagi na nila. Guys, nagdujan-dujan, hawid-hawiran po ni Jang ijang. Wala nagibuwag ni Jaguan. Sungkod. Kay mao ni Jang pambunaw. Lagi ka na, wala na jabuhi agi Jang sungkod ni Jang hawid-hawiran na. Diyan na lang hawid-hawiran na luwi lagi niyang tatay lagi. Karoy naman ni si Jang taon, ang luod zaman. Tiguan na. Matiguang man dyan tang tanan. Tiguang naman dyan tang tanan dyan. Guys, kaya gimingaw si Johnny Dante. Paano man ka bang? Yaway ka ni bang? Sa'yo problema bang? Nagkagubot sila bang? Daghan na tao bang? Ano yung ipon na yan? Kiss ate din eh. Di, mukis na si Jam. Buta na, ha? Wani maligo? Wala nga naman ang ngipon. Ha? Wala luod dyan. Lab-lab na si ate. Saba bang? Pista sige bang? Laman. Bang, hagati dali. Halagi jag liig na kuan na sa butangan na sa kuan unta katong marag tila pa. A few moments later. Bisaya na. Pero lain na to, no? Hindi Bisaya, no? Hindi kayo kabalo. Alas, Nick. Supay pay karang inita. Diyan na sila, kapsa na. Wala, kapun. Ano, nag-ibig ka naman. Hala, ikaw lagi. Hindi, aw.
Asay, Ngawa na ka. Parang- Parang kayo nga na panganan. Taporami! Ano po? nakita na sila. Mga tita o guwan. Hala, nakunas. Mas taas ba ni mo sa day? Ay, tawa di. Di, pagtapan mo si tita day, tanawa day. Taas na ka ni tita. Hala, kakailan na kasi yung, kailan na ka na, girl? Piyot man ta. Day mo tito. Piyot man ta. Ay, di. Otay. Ang tambok mas tita, daog mas tita sa challenge. Sorry ka na. Mahilak na day. Hala, sige na naman, maghilak na ba kuno siya day. Sige, sagtanaw sa yung vlog. Sige, sagtanaw sa yung vlog, maghilak dyan kuno siya. Hilak man ko itong sa una. Ingat kayo. Kamong tulo. Gabi naman, gabi na karon na mapipaguli ni Florami. Kaya to, nasuhan ko to si Jeep. Nagsiwait pa na ako ng instant to. Ito naman dahil, nabalik na lang. Para pa dyan ang pagwapa duha. Yan na kayo, ato na sinul kayo magkakanto-kanto. Chabi-chabi. Magsakay man parang ito, man nagkikibuguhan ng Miss Dave. Parang ito, man magatiil na lang. Oh, Pag-sakit silang ilang. pagamping dahil kung ma'am, hapit rame. Para mo inita. Ano to? Osa sa kumpuan. Ha, harus na silang ka, sweet ka, Jo. Nicole. Kaya mo pa si, karon pa dyan na sila nagkitag balik. Hala kita kung hala ka doon. Diyan kay karon mo silang tulo. Giyan, og si Jan, magkawa na sila kanang, aram na silang ka, sweet. Hala kasi giyan. Mama Ruby, praslag naong si Mama Ruby. Mama Ruby, praslag naong si Tersali o si Atiria. Mama Ruby. Pariho lagi. Apil man ang biril niya. Ala, kay na, wala kubak lagi. Ikaw na lagi winner ron. Kay mo pa dyan pag-abot yung tita, kaya ka busy. The winner na! Nako na dirita, ano? Aram mo dyan ka busy. Nasib na daw. Dara di ay. Kabisi na si Florami, noon karon pa jud na siya nakauli dari. Gabi pa jud na. Gabi na jud na uli siya sa araman ka ngit-ngit. Gabi eh. Lagi, ngit-ngit ka jud kagabi. Wala po gawin niya ta. Makujog man kakaday. Sa oras sa hindi makujog te day. Upaw me? Kay upawan day ni siya karon guys kay mamo ji kuno kanang upawan kuno ni siya baw. Sugot mo kuno sa upawan. Ito na gamay pa ni. Wala. Karon kayo tayo to na. Kuha na anahan sa balakubak day si tambaw na na. Bulak ko baktiin mga. Nagjas balak ko box dahil natakon siguro ka may takod nimo na may isang sit ang. Mga konti, mga bunghok. Hala kaday. Wa oy. Garapat tagiro. Di oy wa na si Kwan. Asang kuanan day kay ini gutom. Picture na lang ni ma. Mama ni sa hang mga bisprin na hang dyan mga anak si Maripi ug si Junjun ang partner sa una sa kuan Miss 2000 eh 15 la 2000 adi 2000 pa to, 19 pa to. 1995 oh 1995 kay 1991 magunag kuan basta 1995 guys na miss ko dari sa among barangay miss sa barangay injagi jahang anak kasi John Junior ni ja moy hang Paris mga gipungutana si kay asa naga mga picture karon wa man koy Wa ba po'y picture uli nga nabilin. nagabasa man nagabasa Naluwi lamang ko sa Inday, di ba nag-miss-miss pa to sila Inday o sila anak bitaw dihang Nangka kay patay na kay nungkan. mo lagi ka nang na miss Antipas ba, igsuon si Mayla Mayla silang kaluban, sayang lagi. lagi nangita po ko Ningat ko putlong kam kana. arang bisiha kay Nakoy mga gamdan na mo ni pagamadan kay dag